Tuliga mo, Ati! Malaki pa lang police station yan. Malakat kami sa Jollibee. Malakat. Sige na kayo yan. Ano na? Sulat na. Sulat na. Kurt! Babae lang siya. Babae lang siya. Sige na. Sulat na. Sulat. Not juga nih. Sabadan. Hi, Kurt. Hi, ano to kanta? Kantahan nyo? Ano to? Ano to? Very good. Red and yellow, red and white and blue, pink and orange. Naglagay mo ng chiki-chiki. Wow, very good eh. Tapos na na yung imo. Chiki-chacha-boom. Ng puso. Hi. Kuryente. Daw natin.
What is this? Oh, basa na. Ano ni oh? Ay, mga gat. Ano ni oh? Eyes. Very good. What about this? Bad. Bad. Bus. Dad. Van. Evil. Very good. Very good. Dami pa gini siya mag-drawing. Din nga itong gina-draw mo ah. Din nga itong gina-draw mo. Din nga itong gina-draw mo. Evil. Ay, gabasa pa siya. Oh, ano yun? ay. Natuyo na siya, natuyo. Sige na, basa na oh. Sige na, Joris, basa na oh. Ano ni? Sige, mag-draw na dra. Kano naman ta magbasa ha? Very good, ano siya? Ano ni? Listen oh, ano ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good. Okay. Di na tong papel. Ay, magbasa ta. Di na tong papel. Di na papel. Di na papel. Di na tong papel kayo na. O sige, ano na yun?